day, papalit ako day. Saan palito ni mo, lo? Papalit ako day, kanang Colgate. Colgate. Dira lo, imong Colgate lo. Di na mao day. But pasabot man ako kana bang Colgate nga close. Toothpaste day mo paliton lo niya. Kanang close up. Day, kanang Colgate nga close up. Niya, sabay lain lo. Papalit na po kong Pepsi. Alo, dira imo nga Pepsi lo. Di na mao day. Kana bang Coke. Palit kag soft drinks nga Coke. Day, mo na day. Palit ko ka na nga Coke. Sige lo, napay lain lo? Nga pa day. Papalit ako og Lucky Me. Sige lo, dira imong Lucky Me. Di mo na mao. Kana bang Pilis. Napay lain lo? Nga pa day. Papalit ako Pampers. Sige lo, dira imong Pampers. Di mo na mao. Kana bang EQ ba?